DXDC Radyoman Report. Upat na katuig nagnegosyo bugas isip rice retailer sa Bangkeruhan. Ang negosyante nga si Sir Pres Amante og problema gayud alang kaniyang rice magling nga gasunod sa nasud. Sige ni Sir Pres nga dunay epekto sa ilang mga negosyante ang rice magling kay magdiferensyo og 10 pesos ang presyo sa ilang gitindang local rice itandi sa rice magling nga hangtod karon nagpabiling suliran sa mga local rice retailers. Gingong bunga kini sa kapakyasan sa pakigbatok sa gobyerno aron tuldukan ang agricultural smuggling o pagluto sa mga tao nga nasa likod sa sindikato nga buhat. Sa ikadawang State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. kagabong adlaw, usa sa gibaharan ni ini mao ang mga smuggler sa nasod. Apan alang kang surprise, mudaog lang sa gera kontra smuggling ang gobyerno kon limpyuhan na una sa tanan ang Bureau of Custom o ikaduha mao ang pag-ampo sa mga opisyal sa kagamanan ngadto sa Ginoo. Gikan sa Bangkeruhan Public Market, kasama mo sa balita o serbisyo publiko reaching millions nationwide and worldwide for 70 years, Radyoman Joel Viray. Tatak! RMN! Tatak! RMN!